Nakabalo ka ba kung unsa ang dakong bakak nga gisulti ni Satanas sa garden sa Eden? Or basin nakabalo ka niini nga bakak ug ikaw mituo? Ato ka ng paggahisgutan niini nga episode. Si Ginoong Hesus nagwarning sa iyang mga disciples sa Matthew chapter 24 verses 24-25. Nagaingon, "For there shall arise false Christ and false prophets, and they shall show great signs and wonders, insomuch that, if it were possible, they shall deceive the very elect. Behold, I have told you before." Si Jesus nagwarning nga sa katapusang mga adlaw, mutungha ang mga bakakong manalagna, og magpakita og dagkong mga ilhanan o katingalahan. Unsay tuyo niini? Aron sa paglimbong or to deceive even the very elect. Apan magpasalamat kita kay anaay balaang kasulatan o Biblia nga nagasulti sa kamatuoran. Kini nga paglimbong ni Satanas nagsugod kini didto sa garden sa Eden. Ato kini mabasa sa Genesis chapter 3 verses 2-4. Nagaingon, "And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees in the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat, neither shall ye touch it, lest ye die. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die." Mao kini nga dakong bakak og limbong ni Satanas. Kay ang kamatuoran nga mao'y gisulti sa Ginoo makita sa Genesis chapter 2 verse 17. Nag-ingon ang Ginoo, "But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die." Atong makita ang pattern ini, nga ang pulong sa Dios nga maong kamaturan at bangan ni Satanas o bakak o limbong. Ang kamatuoran nagaingon, kay sa adlaw nga mukaon kanini mamatay ka gayod. Ug ang bakak ni Satanas nagaingon, dili gayod kamu mamatay. Kini nga bakak ni Satanas, dili ka mamatay. Nagpadayon kini nga bakak hantod karon. Unfortunately, daghan ang mituo og nalimbungan niini nga bakak. Daghan ang nagatuo sa immortality of the soul. Daghan ang nagatuo nga sa diha mamatay ang tao. Kung maayo ang iyang mga binuhatan, ang espiritu o kalag, muadto kini sa langit. Or kung daotan, sa impyerno. Dili og dili gyud kini mabasa sa balaang kasulatan. Sa diha nga ang tao mamatay, kini siya mobalik sa yuta, ug ang iyang gininhawa mobalik ngadto sa Dios. Ato ka na mabasa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7. "Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it." Ato sang lakbitan kung giunsa kita pagbuhat sa Dios aron mas tin-aw nato nga masabtan. Ang Genesis chapter 2 verse 7 nagaingon, "And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." So very simple ang formula sa pagbuhat sa tao. Ang lawas nga gibuhat sa Dios sa abog, sa yuta, plus ang gininhawa nga gihatag sa Dios equals the living soul or buhi nga kalag. Job 17 verse 3 dugang pag-ingon, "All the while my breath is in me, and the Spirit of God is in my nostrils." Ang kinabuhi di ay mao ang atong gininhawa nga gihatag sa Dios. Ang kamatuoran mao kini, sa dihang mamatay kita, ang atong lawas mobalik sa yuta ug ang atong gininhawa mobalik sa Dios. Unsay mobalik sa Dios? Ang atong gininhawa. Dili siya separate. Kini ang atong gininhawa gihatag sa Dios. Dili kini siya separate na entity. Dili siya pwede mo exist sa iyang kaugalingon. Apan makasusubong palandungon nga daghan ang dili motuo kung unsay giingon sa balaang kasulatan. Kasagaran nato madunggan nga moingon ang namatyan o hintungdan. Agoy si mama tuan na gyud ni siya sa sabakan sa Dios.
Agoy si Papa na ay kini karon nagatanaw kanato nakabati sa atong gisulti. Ang pangutana, unsa may giingon sa Biblia? Atong kanang mabasa sa Ecclesiastes chapter 9 verses 5 to 6. For the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither they have any more a reward. For the memory of them is forgotten. Also their love and their hatred and their envy is now perished. Neither have they any more a portion forever in anything that is done under the sun. So ang mga patay, ang ilang gugma, ang ilang pagdumot, ang ilang kasina, mawagtang sa kaning panahon. Ni may bahin pa sila gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat sa mga buhi. Dili pa ba igo ang gisulti sa balang kasulatan? Asa ba'y imong tuhuan? Ang Ginoo o ang bakak ni Satanas? Nga dili ta mamatay. Na ang espiritu mo adto sa langit o impyerno o ang patay mo balik. Para sa ako, tuhuan ako ang pulong sa Dios kaysa idea o opinion o tradisyon sa tao. Usa lamang kapaagi nga dili kita malimbungan sa atong kaaway nga mao si Satanas. Tun-an o basahon nato ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay, natulog na sila og nagpaabot sa pagbanhaw sa ikadahong pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Sa dihang gisultian si Jesus sa iyang mga disipulo, may tungod sa kamatayon ni Lazarus, unsa may tubag ni Jesus? Miingon ba si Jesus sa iyang mga disipulo, ayaw kamo kabalaka, kay ang espiritu o kalag ni Lazarus tuwa na sa akong Amaan sa langit. Nagtan-aw to kanato karon. Mauba na ang tubag ni Ginoong Hesus? Makasusubo nga tubag. Kay dili kana mao nga tubag. Ang John chapter 11 verse 11 nag-ingon, Our friend Lazarus sleepeth. Unsa daw? Ang atong higala nga si Lazarus natulog. But I go that I may awake him out of sleep. Ang kamatayon sama di ay sa katulugon. Moabot ang panahon nga atong makauban pag-usab ang atong mga minahal sa kinabuhi nga may panaw na. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 nagapasalig. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Dugang pa ang John chapter 5 verses 28 and 29 nag-ingon, Marvel not at this, for the hour is coming in which all that are in the graves shall hear his voice, and shall comfort that they have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation. So ang mga nangamatay nga nagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi, og ang mga nagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Kini nga mga teksto nagpamatud lamang nga ang nangamatay anaa pa sila sa lubnganan. Unsa pa may balikan o banhawon sa Ginoo kung tuwa na sa langit o impyerno ang mga nangamatay? But there's good news. Even though we are mortal beings, anaa kita'y lawas na mamatay o madunot. Pero moabot ang panahon nga makabaton kita og lawas nga dili na madunot ni mamatay. 1 Corinthians chapter 15 verse 53 nag-ingon, For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? O kamatayon, hain naman ang imong udyong. O kamatayon, hain na ang imong pagdaog. Pagkatahong palandungon sa diyang maabot ka nga panahon, na ang atong lawas na madunot, ilisdan kini sa lawas nga dili madunot. Niining katapusan mga adlaw, usa lamang kapaagi nga dili kita malimbungan sa mabakak ni Satanas. Mao ang pagtuon sa Biblia. Wala na lain pa nga source sa kamatuoran, ang Biblia o ang Biblia ragyon. Ako nang hinaot
nga kining atong hamubong pagtuon sa pulong sa Dios makahatag nato og katin-awan o kamatuoran nga ang atong mga nangamatay nga minahal sa kinabuhi nangatulog ra diay sa ilang mga lubnganan ug naghulat sa adlaw sa pagbanhaw sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. By the way, please share this episode to your friends ug ayaw kalimot pag-like sa ato video. Anaapod kitay audio version sa ato podcast. Akong ibutang sa ubos sa description ang link niini. Thank you for watching and may God bless you.